Hi mga kasay! For this video, human naman may portfolio dito sa elementary. So, ngadto na lang may sa high school. O, magbaktas man may, kinahanglan magbaktas namin mga 12. Hinahinayan na magbaktas kay para di po may magdadali. Kay kung magdadali, lisod kayo ng mga tambok no kay hungak ba o magpinaspasay. Human, init gini ang panahon karon. So, nagdala na lang magpayong. Kauban ako ang akong high school ug baktas ug si Auntie Maylin ang among silingan. Hinahinay lang gud mi para inigabot sa ngadto dili pud kayo hago ba. Mo nang gituyo gyud na mog sayo-sayo kay para dili na magpinaspasay. Human nami nakit-an diha dako nga isda. Nautan akong anak ko gunsa kuno nang nakita. Syempre ko isda. Pagkahawan ko tilapia to kay damrag di man siya motog tilapia kay dako-dako kuno. Mao ni among baktasunon gikan sa Nuwan padung sa Banahaw National High School. Siguro kung imong baktason mga 20 to 30 minutes, siguro dali-dali ra gud og magpaspas pero naginahinay lami kay kanay lagi nagkaedad na sakit ang tuhod. Man init pa yun na diha Mao ni nga gianan namo diri human nga subay na ni sa suba. Diri ami usahay maglaba kana sa iba kana sa taas kana diha may maglabahan kay dako kaayo og kapaypayan. So kung namoy labhonon laban na mo kay bisan pila ka sako basta init lang ang panahon ug yun na dayon sa maghapon. Pagkahuman mao ni wala yung mga ali diri muna gianan na mo diri taplin sanay daig sa dam gani. Human diha kay nana may motor manang hisakay na lang siya. Pagkahuman na kami, baktas na lang may ipabili lang ng payong. Tagtaod, nakaabot na gyud may kay tungod nakasakay pod mi og motor dito sa duol sa nay tulay sa Banahaw. So, thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye!